Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Greetings sa tanang regular natong tigpaminaw dinhi sa kahanginan ug greetings usab sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Alang sa kasayuran sa tanan, namatian mi og miyembro ni adtong miaging semana ug dili mapugngan nga adunay kaguol ang atong kasing-kasing gumikan kay kadto nga miyembro, usa ka pioneering nga miyembro sa atong iglesia. Apan ang kamatayan, mga kaigsuonan, expected na gayud kana nga mahitabo sa tanang mga katawhan. Busa akong kuhaon kini nga kahigayunan nga mapahinumduman kita mahitungod sa kamatuuran sa kamatayon. So mao kini focus sa atong pagpamalandong niining taknaa. Please turn with me to Matthew chapter 7 verse 13 and 14. Ang giingon dinhi: sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan, apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug diutay ra ang nakakaplag niini. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Kining atong panagsibya dinhi sa kahanginan mahitungod sa pulong sa Ginoo unom na katuig karon. Gisustain kini sa grasya sa Ginoo ug basin og dunay pipila kaninyo mga kaigsuonan nga nangandoy nga makita si Pastor Jeremiah personally, pero wa ta masayod kung itugot ba kana sa Ginoo or dili. Apan nakasiguro ako mga kaigsuonan nga one of these days magkitaay kita sa adlaw sa paghukom. Atubangan sa presensya sa Ginoo gumikan kay kitang tanan adunay kalag nga dili mamatay ug kitang tanan mo atubang sa Dios nga atong magbubuhat sa adlaw sa paghukom. Ang giingon sa Hebrews chapter 9 verse 27, gitakda alang sa mga tawo ang mamatay sa makausalang ug pagkahuman niini mao ang paghukom. Mga kaigalaan, posible nga buhaton nimo ang kutob sa imong mahimo aron malikayan ang kamatayon. Pero dili gayud nato malikayan ang kamatuuran nga mamatay gayud kita. Ikaw nasayod nga ikaw mamatay one of these days ug pagkahuman niini mo atubang sa Ginoo. Basin og nagpanuko ikaw sa paghunahuna mahitungod sa kamatayon, gumikan kay nasayod man ikaw nga ang paghukom musunod gayud human sa kamatayon, sama nga ang gabii musunod pagkahuman sa adlaw. So, sa tanang pagkaseryoso mga kaigsuunan, atong i-press sa matag usa ang pagkamahinungdano niini nga pangutana. Unsa ang mahitabo kanimo human sa imong kamatayon? Ang Biblia, ang konsensya ug ang sentido komon mga kaigsuunan parehong nagadeklarar kanimo nga adunay eternidad nga kinahanglan nimong atubangon. Therefore, ayaw og likayi kining maong pangutana alang sa imong kaayuhan. Andam na ba ikaw nga mamatay ug moatubang sa Dios nga maghuhukom? Subo na kong gibalita kanimo ning taknaa higala nga minilyon ka mga tawo sa kalibutan karon ang naghuna-huna nga andam silang moatubang sa Ginoo apan ang ilang sangputan
didto sa impyerno sa walay katapusan nga pag-antos sa adlaw sa paghukom. Mao kini gipahibalo kanato sa Ginoo sa iyang pulong sa Matthew chapter 7 verse 22 to 23. Ang giingon dinhi, niadtong adlaw daghan unya ang muingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, sukad masukad. Pahawa kamo gikan kanako, kamo nga mga nagkinabuhi sa pagkadautan. So, daghan di ay ang nagtuo nga luwas sila, apan sa adlaw sa paghukom mapadayag nga sila isalikway sa Ginoo gumikan sa ilang pagkadautan. So, ma-imagine ba nimo higala kung unsa gayud ka makalilisang alang sa mga tawo nga niining kalibutan na naghuna-huna sila nga okay ang ilang standing at tubangan sa Ginoo, pero inig atubang nila sa labing hataas nga Dios. Ang ilang madunggan nga pulong gikan sa iyang baba, muingon ang Dios, wala ako makaila kaninyo, sukad masukad. Dili gayod ma-describe ang kalisang sa ilang kalag kung mapaminawan nila ang sentensya sa Ginoo kanila nga nagaingon, pahawa kamo gikan kanako, kamo nga mga nagkinabuhi sa pagkadautan. So ang pangutana niini higala, ikaw ba or ako maapil sa daghang mga katawhan nga madismaya sumala sa gihisgutan ni Kristo sa Matthew chapter 7? Mga higala, hinaot nga imong i-consider kining mensahe nga imong madunggan ni ining taknaa, gumikan kay critical gayud kini alang sa imong kalag. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong ni ining taknaa. Una, ang lapad nga dalan padulong sa walay katapusan nga kalaglagan. Ikaduha, ang huot nga dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan. Ug hinaot nga tabangan kita sa balaang espiritu sa atong pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Ang lapad nga dalan padulong sa walay katapusan nga kalaglagan. First, prangka gayud kaayo ang Biblia mga kaigsuunan nga nagapahibalo kanato nga majority sa mga tawo maimpyerno. Again, majority sa mga tawo malaglag didto sa impyerno. Si Kristo na gyud mismo ang nagsulti niini. Ang giingon sa Matthew chapter 7 verse 13 and 14, ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan, mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang nakakaplag niini. Basin og gahuna-huna ikaw igsuon nga walay kaluoy ang Dios, apan kini nga subo nga kamatuoran tinuod gayod, dili gumikan kay ang Dios walay kaluoy, kundili ikaw walay kaluoy sa imong kaugalingon. Grabe kaayo ang imong pagsupak sa atong magbubuhat ug imong gisalikway ang iyang gugma, imong giyatak-yatakan ang iyang mga sugo nga gihatag unta sa Ginoo alang sa atong kaayo. O gumikan sa imong dautan og rebelyoso nga kasing-kasing, imong gidawat ang ganti alang niini nga mao ang kamatayon ug ang impyerno. Adunay duha lamang ka mga butang nga takos gayud kaayo nga pagadawaton sa tanang mga katawhan. Ang giingon sa Romans chapter 3 verse 23, kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ug ang giingon sa Romans chapter 6 verse 23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So, angayan gayud kita nga pagasilutan, gumikan kay kitang tanan makasasala man. So ang pangutana niini higala, unsa ang matang sa mga tawo nga apil niining daghan gayud kaayo, majority, multitude nga nagmarcha padulong sa impyerno? Ang tubag sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo, ang tanang mga tawo nga walay Dios, ang tanang mga tawo nga dautan, musangpot didto sa impyerno. Apil na kadtong mga tawo nga nagkinabuhi nga dayag gayud kaayo nga dautan nga kinabuhi. Ilang gigastos ang ilang kwarta o ang ilang oras sa mga bisyo sama sa ilimnon ug sa mga droga.
nakighilawas sila gawas sa kaminyoon, unlawful sexual relationships. Ilang giisip ang adlaw sa Ginoo, ang adlawng Domingo, nga susama lamang sa ubang mga adlaw sa simana. Kada adlaw silang nagapasalida og laway nga mga talan-awon sa TV ug sa Facebook, ug ilang gigamit ang ngalan sa Ginoo sa walay hinungdan. Ug nagkinabuhi gayud sila og kinabuhi nga rebelyoso batok sa ilang mga ginikanan, mutubag-tubag, ug ang otoridad nga gihatag sa Ginoo ngadto kanila, ang otoridad sa mga ginikanan ilang gikaminusan. Kana nga matang sa mga katawhan, mga kaigsuunan, musangpot gayod sa impyerno, gawas na lang kung ang balaang espiritu may maghatag kanila og tinuod nga paghinulsol, ug tinuod nga conversion ngadto kang Kristo, pinaagi sa gahom sa grasya sa Ginoo. Ang pangutana niini higala, usa ka ba sa mga katawhan nga nahaapil niini nga grupo? Kung mao, giawhag ikaw sa pulong sa Ginoo nga ikaw maghinulsol, musugid sa imong sala sa Dios, ug mudangop ikaw kang Kristo sa dili pa ulahi ang tanan. So umaw kadtoy unang matang sa mga tawo nga nahaapil niini nga grupo. Ikaduha, ang tanang mga kalibutanon nga mga katawhan musangpot gayod sa impyerno. Kini nga mga matang sa mga tawo dili man buluyagon at tubangan sa katilingban. Apan ang ilang kinabuhi nahigugma gayud kaayo niining kalibutana. Ilang gibayaw ang ilang kaugalingon labaw pa kaysa Dios. Mas gihimo pa nilang bililhon ang ilang mga kabtangan ug mga katigayunan kaysa sa grasya sa atong Ginoo. Ilang gipromote ang tinguha sa ubang mga tawo kaysa sa tumanon ang kabubut-on sa Ginoo sumala sa gipadayag sa iyang pulong, ug ilang gihatagan og mas bili ang inadlaw-adlaw nga panginahanglanon kaysa panginahanglanon nila kang Kristo alang sa kaluwasan sa ilang kalag. Ug mas nahadlok sila sa resulta sa kasalanan at tubangan sa mga katawhan kaysa sa nahadlok sila nga nakasala sila batok sa Dios nga naghatag kanila og tanang matang sa kaayo ug panalangin niining kinabuhia. Ug nagtuo kining mga tawhana nga mas importante pa ang pagtan-aw sa ubang mga tawo kanila kaysa sa pagtan-aw sa Dios kanila. So, kining matang sa mga katawhan musangpot gayod sa walay katapusan nga kalaglagan, gawas na lang kung ang balaang espiritu mao'y maghahatag kanila og tinuod nga paghinulsol ug tinuod nga pagkakabig pinaagi sa gahom sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Apil ka ba niini nga grupo higala? Kun mao, nagpahibalo ang pulong sa Ginoo nimo niining taknaa nga kung mahilangit ikaw, dili gihapon ka malipay sa langit, gumikan kay didto sa langit, mga kaigsuunan. Ang buhaton sa mga katawhan nagsimba og nagbayaw sa Ginoo nga mao ang imong gilikay-likayan niining kalibutana. Ang pagdayig sa Ginoo nga gikalipay sa mga katawhan niya, dili man nimo gikalipay niining kalibutana. Ang giganahan sa Ginoo di man nimo ganahan. Ang gidumtan hinuon sa Ginoo mao'y imong giganahan. So unsaon nimo pagkalipay didto sa langit kung opposite ang imong gibati niining kalibutana? Ang langit dili gayod langit alang kanimo. Dili magani ka makaagwanta nga mupundo kauban sa mga katawhan sa Ginoo sa simbahan niining kalibutana. Samot na didto sa langit, mga kaigsuunan. So heaven will not be a beautiful place for you kung makasulod ka didto. Apan ang pulong sa Ginoo nagpadayag nga ang tawo nga layo gayud kayo ang iyang dughan sa Ginoo, wala gayud sila'y luna sa gingharian sa Dios. Kung praktikal nga aspeto sa pagkinabuhi ang atong pagahisgutan, ang pulong sa Ginoo, ang Biblia, dili importante alang kanimo. Si Kristo dili importante alang kanimo niining kalibutana. So kung mahilangit ikaw, dili gayud ikaw malipay didto. Apan ang pulong sa Ginoo tataw kayong nagpadayag nga ang tawo nga walay paghigugma sa Dios dili gayud makasulod sa iyang gingharian.
Matthew chapter 6 verse 24 ang giingon dinhi, dili kamo makaalagad sa Dios ug sa mga bahandi. So kung niining kalibutan na galikay-likay ikaw sa Dios, ang langit diin atua ang Dios, dili kana lugar alang kanimo. So mao kini ang grupo sa mga tawo nga musangpot didto sa walay katapusang kalaglagan sa impyerno. Apan aduna pa ikatulo nga mga tawo nga mahaapil niining bagang mga katawhan nga maimpyerno. Sila kadtong mga relihiyoso nga mga katawhan, relihiyoso sa panggawas. Basin og faithful gayud kaayo sila sa ilang attendance sa church. Ang uban pagani Sunday school teacher, ang uban mga pastor pagani. Ang religion mao ang ilang paborito kaayo nga subject o ganahan gayud kaayo sila nga maghisgot mahitungod sa Biblia. Pero sa sikreto nila nga pagkinabuhi, amigo nila ang sala. Suod kaayo nilang hinigugma ang sala. Sa panggawas nagwali sila batok sa sala, pero sa sikreto mga kaigsuunan nagkinabuhi di ay sila sa sala. Tig pakaaron ingnon. Mahimo di ay nga usa ka tawo relihiyoso kaayo sama sa 5 ka birhen sa Matthew chapter 25 nga sa panggawas ilang gisugid ang pagtuo, aduna pud kunuhay sila susama nga ekspektasyon or gilauman, nagbitbit pud kunuhay sila og lamparahan. Apan walay lana, wala makasugakod ang ilang testimonyo, isip pagpamatuod nga sila tinuod nga magtotoo. Pwede di ay nga usa ka tawo relihiyoso sama ni Haring Ahab nga relihiyoso gayud kaayo tan-awon sa usa ka yugto sa iyang kinabuhi. 1 Kings chapter 21 verse 27 ang giingon dinhi, gigisi niya ang iyang bisti, misuot og sako sa iyang lawas, nagpuasa mihigda sa sako ug naglakaw-lakaw nga subo kaayo ang panagway. So relihiyoso siya tan-awon sa panggawas, pero ang iyang kasing-kasing wala gayon makabig diha sa Ginoo. So posible di ay nga masamaran ang imong kasing-kasing ug muangkon ikaw nga makasasala ka ug ang Dios balaan, imong angkunon nga nakabuhat ikaw og dautan at tubangan sa Ginoo, pero taman ra sa imong baba, gumikan kay ang imong kasing-kasing nagpabilin nga nahigugma sa sala ug nagkinabuhi sa sala. Mga kaigsuunan, ang atong gikinahanglan dili panggawas nga relihiyon, dili panggawas nga church attendance. Ang atong gikinahanglan tinuod nga paghinulsol, tinuod nga kabag-uhan sa kasing-kasing nga gikan lamang gayud sa balaang espiritu. Mao nga ang hagit niini sa matag usa, susiha ang imong kasing-kasing higala ug kun makaplagan nimo nga ikaw tig pakaaron ingnon di ay dangop kang Kristo, pangayua kaniya ang tinuod nga kabag-uhan sa kasing-kasing ug dili gayon ikaw niya pakyason. Mao nga pagbantay ang giingon sa Luke chapter 11 verse 35, mao nga pagbantay kamo kay basin og ang kahayag nga anaa kaninyo kangit-ngit di ay. So pagbantay basin og ang imong panggawas nga relihiyon kangit-ngit di ay na. Mao kini ang description sa mga tawo nga naglakaw sa luag nga dalan padulong sa kalaglagan. Ikaduha nga punto, unsaon man nimo pagkasiguro higala nga ikaw apil sa jutay nga mga katawhan nga nagsubay sa huot nga dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan. Ang tubag mao kini, ang tanang mga tawo nga luwas mga kaigsuunan mupadayag gayud ni anang adlaw nga ang ilang kaluwasan pinaagi lamang sa grasya sa Dios. Sila na tawo pag-usab pinaagi sa gahom sa balaang espiritu ug ang ilhanan sa ilang pagkakabig tulo ka butang. Una, aduna gayud sila'y kasubo sa ilang kasing-kasing nga gibati gumikan kay nakita nila ang ilang pagkamakasasala. Ikaduha, adunay kalipay ang ilang gibati pagkahuman niini gumikan kay nasayra nila ang grasya sa kaluwasan pinaagi kang Hesukristo. Ikatulo, adunay dako gayud kaayong utang kabubuton ang gibati sa ilang kasing-kasing gumikan kay giluwas sila sa Ginoo nga libre. Unahon nato ang unang description.
Ang tinuod nga nakadawat sa grasya sa kaluwasan, una, aduna gayoy kasub-anan nga gibati ang iyang kasing-kasing, gumikan kay nakita niya ang iyang pagkamakasasala. Kung ang balaang espiritu magsugod sa pagpanglihok sa kasing-kasing sa usa ka tawo, dili niya ipaila-ila dayon si Kristo ngadto kaniya. Gumikan kay wala pay luna ang kasing-kasing niya ng tawhana alang kang Kristo. Ang pinakaunang buhaton sa balaang espiritu, ipahibalo niya ng tawhana nga siya hugaw kayo atubangan sa Ginoo, nga siya makasasala, nga siya nahailalom sa paghukom sa Dios. Dili na maihap ang iyang sala sa pulong, sa hunahuna ug sa buhat, atubangan sa Dios nga nasayod sa tanang mga butang. Ang iyang kasing-kasing nasamaran ug iyang nasabtan nga kung wala ang Dios, kung wala si Kristo, wala gayud siya'y paglaom, mga kaigsuunan. Ug ang iyang kasing-kasing nasubo gayud kaayo, gumikan kay na-realize niya nga dili gayud siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Ug ang singgit sa iyang kasing-kasing mao kini, Ginoo, ikaw matarong, ug insakto lamang gayud ikaw kung imo akong hukman hangtod sa kahangturan. Pero nangaliya ako, Dios, nga imong ihatag kanako ang kapasayloan, nga imong ihatag kanako ang kahinluan sa tanan nakong mga sala. So ang pangutana ni inihigala, mao ba kini ang imong gibati karon? Nga ikaw adunay pakabana, nga ikaw nakahibalo sa imong pagkadili takos atubangan sa Ginoo, nga ikaw makasasala, and by experience nasabtan gayud nimo nga wala kay kaluwasan kundili pinaagi lamang sa grasya ni Kristo. Ikaduha nga description sa mga niluwas, mga kaigsuunan, ang ilang kasing-kasing aduna gayoy tumang kalipay, gumikan kay nasabtan nila nga ang kasulbaran sa ilang problema sa sala anaa lamang gayud sa atong Ginoong Hesukristo. Nasinatian nila ang kondemnasyon gikan sa Ginoo, apan giablihan sa Ginoo ang ilang mga mata ug ilang nakita ang kahayag sa paglaom sa ebanghelyo pinaagi sa dugo ug pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga nakaamgo kanang tawhana nga gikinahanglan niya si Kristo, nga ang dugo ni Kristo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo, mao lamang gayod ang makasulbad sa iyang problema sa sala. Nga ang tunglo ug kapungot sa Dios gisalo ni Kristo tanan didto sa krus sa Kalbaryo. Ug gumikan sa kamatayon ni Kristo ug pagkabanhaw ni Kristo, ang tanang makasasala nga mudangop kaniya ug musalig kaniya aduna gayoy kapasayloan ug kaluwasan. Nakita mo ba kinihigala sa imong kinabuhi? Nasabtan ba gayud nimo nga sa imong kaugalingon wala kay paglaom sa kaluwasan, apan diha kang Kristo adunay libre nga gasa sa kaluwasan kung ikaw maghinulsol ug mutuo lamang gayud kaniya? Mao kadto ang ikaduhang description. Ang ikatulo, ang tawo nga luwas aduna gayoy utang kabubuton sa iyang kasing-kasing, gumikan sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo nga libre ngadto kaniya. Mao nga aduna siya kasing-kasing nga mga lagad sa Ginoo. Ang giingon sa Psalm chapter 116 verse 12, unsa may akong isukli sa Ginoo sa tanan niyang kaayo nga ri kanako. So karon aduna na siya tinguha nga iyang isurrender ang tanang mga butang, ang iyang lawas ug kalag ngadto sa Dios. Magpasakop na siya sa kabubuton sa Ginoo, ug ang singgit sa iyang kasing-kasing, your will be done on earth as it is in heaven. And despite sa daghang mga kapakiyasan sa iyang parte, ang iyang tinguha gihapon mao nga magkinabuhi alang sa kahimayaan sa Dios ug magkinabuhi alang sa pagbuhat ug maayo sa isig katawo. Now, higala, susiha ang imong kasing-kasing. Asa man niining duha kadalan ang imong gilaktan niining taknaa. Ikaw nagalakaw ba sa lapad kayo nga dalan padulong sa walay katapusan nga kalaglagan, or nagalakaw ikaw sa huot nga dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan? Niining kalibutana daghan kayong mga dalan,
pero sa espirituhanon nga kalibutan mga kaigsunan, dunay duha lamang kadalan. Ug kining duha kadalan dili gayon magtagbo. Ang dalan sa kangitngit ug ang dalan sa kahayag dili gayud magtagbo mga kaigsunan. Opposite gayud kaayo ang ilang direksyon. Si Satanas ug ang Ginoo dili gayud magtagbo. Ang grasya sa kaluwasan nga miresulta sa pagkabalaan ug ang kasalanan kangitngit kahilayan dili gayud magtagbo. Mao nga higala asa man ka naglakaw karon. Kay kung naglakaw ikaw sa luag nga dalan, dili gayon ikaw maka-crossing padulong sa huot nga dalan. Kinahanglan gayon nga mubalhin ikaw, mutalikod ikaw sa lapad nga dalan padulong sa kalaglagan ug mubalhin ikaw sa huot nga dalan ni Kristo padulong sa kaluwasan. Sa 27 ka mga libro sa Bagong Tugon, ang impyerno gihisgutan 234 times. Now, kung niining kalibutan na adunay 234 ka mga billboard ug kini nga mga billboard gisulatan og kini nga dalan padulong sa impyerno, musubay bagihapon ikaw ni anang dalana higala? Well, kung magpabilin ikaw nga walay paghinulsol sa imong kasing-kasing, walay pagtuo sa Dios, walay Kristo sa kinabuhi, kontento ikaw sa imong kaugalingon, ikaw mupadayon gihapon sa pagsubay ni anang mga dalana nga padulong sa kalaglagan. Apan kini nga mubo nga mensahe niining taknaa higala, usa kini ka billboard nga nagtudlo kanimo padulong kang Kristo, ang bugtong dalan padulong sa kaluwasan. Ayaw kini og baliwalaa higala. Ang giingon sa Isaiah chapter 55 verse 6, pangitaan ninyo ang Ginoo samtang makaplagan pa siya. Tawag kamo kaniya samtang haduol pa siya. But pasabot, muabot gayon ang takna nga dili mo na makaplagan si Kristo ug dili na siya haduol pa. Ulahi na ang tanan. Pila na ba ka billboard ang gipadala sa Dios kanimo aron ikaw mapasidan-an? Apil na kining waliha niining taknaa. Ang giingon sa Hebrews 9:27, gitakda sa matag usa ang mamatay sa makausa lamang ug pagkahuman niini mao ang paghukom. Mao nga ayaw na paglangan-langan higala, pagdali alang sa imong kaayuhan. Ang tanod sa imong kinabuhi wala pa mabugto. Apan nagkanipis kini ug nagkagabok. Hapit na gayud kini maputol. Busa samtang buhi pa ikaw. Siguraduha nga imong mailhan si Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas sa imong kinabuhi. Ezekiel chapter 33 verse 11 ang giingon dinhi, samtang ako buhi, nag-ingon ang Ginoo, wala ako'y kalipay sa kamatayon sa mga dautan, kundili nga ang dautan mo talikod sa dautan niyang dalan ug mabuhi. Biya kamo gikan sa inyong dautan nga mga lakang, kay nganong mga matay man kamo. Grabe no, murag ang Ginoo mo'y nagpakiluoy pa nimo higala, nga mubiya ikaw sa imong dautan, ug mudangop ikaw kaniya. Higala ang pultahan sa grasya abli pa hangtod karon. Ang trono sa grasya dili pa sarado hangtod karon. Imo bang paminawon ang tingog sa Ginoo? Salmo kapitulo 2 bersikulo 12 nagaingon, hagki ninyo ang anak, basin og masuko siya ug maalaot kamo sa dalan, kay ang iyang kapungot dalirang mo silaob, bulahan ang tanang mo dangop kaniya. So, before pa ulahi ang tanan, dangop kang Kristo higala. Ang tanang mga tawo nga nagkinabuhi nga walay Dios niining kalibutana, wala usab sila'y Dios sa pikas nga kalibutan didto sa impyerno. Hadlok gayud kaayong hunahunahon nga mapariho ikaw sa dato nga tawo sa Lucas kapitulo 16 nga pagkahuman sa iyang kamatayon nag-anto siya didto sa impyerno. Ang giingon dinhi, sa impyerno iyang gihangad ang iyang pananaw uban sa tumang pag-antos ug misinggit siya, nag-antos ako pag-ayo niining mga kalayo. Busa higala, pasidaan kini nga mensahe kanimo niining taknaa uban sa gugma.
ikaw ug ako dili gayud makalikay sa kamatayon. Mao kini appointment nga kinahanglan gayud nga atubangon nato bisan pag-unsay mahitabo. Andam na ba ikaw sa kamatayon? Maandam lamang ikaw kung imong nadawat ang grasya sa kaluwasan gikan kang Kristo lamang. Ang iyang dugo ug pagkamatarong mao'y saligi alang sa imong kaluwasan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.